Nobyembre 16, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga Pariseyo nga nangutana kang Jesus kung kanus-a maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita, walay makaingon, ani ara o atuara, kay ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. Unya miingon siya sa mga tinun-an, muabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa Anak sa Tao, apan dili gayud kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon, tua didto o dia dire, apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mukilap tadlas sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin. Mao usab unya ang pag-abot sa Anak sa Tao. Apan una sa tanan kinahanglan mag-antos siya pag-ayo ug unya isalikway siya sa mga tawo nga nagpuyo niining panahona karon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.